Basketball. Nangita jud kag problema ba? Saan dati? Agay, agay, agay. Ayaw, ba? Ayaw, ayaw ba? So, day ka. Imbis mo tang tabangan, imo naman tang tiwasan. Mani lang tiwasan ta ka. Hi guys. So karon guys, ato na to si Marky. Gipalitan ako siya og kani Black Label. Kay nagbinuotan siya mo niyang reward. Tara, adto na to ta. Port. Hoy, asa mong kuya? Nasa kwarto, te. Te! Oh no! Unsa ka? Unsa nang naon nimo? Bang! Daw, Agay ba? Ayaw ba? patanaw ko. Ayaw gani ko na gani kay sakit. Naunsa man na? Asa man kagikan na na? Nabagnos. Ngano nabagnos man? Asa din na nabagnos? Tubag ba? Sa basketball. Sa basketball? Di ba nagsabot na tangali ka mulaag? Oh no! Nagdayo-dayo na pud mo? Sabi kauban nimo? Kinsa mga kauban nimo ba? Mga amigo ra good. Mga amigo, kinsa mga amiguhan na? Pangutan na eh. Kinsa ka na mga amiguhan na? Sila Marjo, Mr. Lim. Marjong, Mr. Nga na pud lang naong nabagnos pod. Wala na, ano sila ka nang napangos. Pangos. Oh, lagi na. Gaya mo gud kay kag ulo. Sige pa kag uban-uban na mga barkada. Tara ba, ikaw rin ang anang naong. Sila na pangos ra. Wala man ito tuyo ka kato nga pag binanggaay na pag-ayo kay rubo kay mga kalaban. Ano kung gamay kay kaglawas, eh. Sukol-sukol pug ka. Kada ko ning lawas nako. Pwede ko. Rubo lang kayo ang mga kalaban nato. Ako gidipinsa lang jud og tarong niya sila kay dagko makiglawas. Abi na mo fair play lang ang dula kay varsity man may kabalo jud may makasukol mi. Nya. Dagko kay glawas ang kalaban pero kaya ra og skills la isgutan wala pildihon na sila. Varsity ta tambay ra. Sa mga kawi. Mga kuan man day kay day pamugas man day kayo. Pila man isugal ninyo di ay. Ano nga na may resulta si mong naong? Ay sutiray ra gali no. Ay, suti ra tapos nag ingana ng resulta si mong naong. Mas mahal pang tambalana. Bantay lang ka. Lata ko diha, lata ko diha. Asa man ka? Lata ko. Nangita sa problema ba? Saan dati? Agay, agay, agay. Ayaw ba? Ayaw ba? Ayaw ba? So day ka. Imbis mo tang tabangan imo naman tang tiwasan. Mani lang tiwasan ta ka. Gahay kay kag ulo. Palit-palit pa naman ang takugkuan mo. Ay! E-reward na ko sa imuha, ka di ba nagsabot na tangali ka mulaag? Manhuman pag-abot na ko diri, nga na imong naw. Paglaag-laag na puday ka, nagbasketball-basketball na puday ka. Kut kay ka ha? Lagot na jud kay ko sa imuha. Bahala ka sa imong kinabuhi.